Hello, happy morning. Na ako ipakita ninyo naa na sad rainbow. Nag-uwan di ay ni guys nga padung ko sa trabahoan. Unya, naglakaw ko, nakuha dayon ko sa akong cellphone kay ngano. Na ako ipakita ninyo. Yan abot na jud ko, may gani wala ko na late. December 1 di ay ni guys. Nya mayong buntag kaninyong tanan. Nabot na ko sa work. O syempre mag-video ta kay dugay na wala mo nakakita ni ng bandin. Kimingaw na mo nako. Christmas party ni naay Christmas party atinan mi December 1 pa lang ha naa na mao ni ang among life basta December daghan ming atinan nga party, so Christmas na sa among office. So kay hapon na naa na mi sa party kay gi-invite man mi, so mao ning sit up guys, nice kayo ang ilahang sit up. Thank you di ay sa premiere mao'y nag-invite namo. Ay, gifocus dahil ni ng bandin ang lesson, pagkaon, sige atong videohan. Wala pa nag-start, sayo kayo minaabot guys, kay excited lagi, pila good ka years no, nga walay party. So, mao ni guys, wala pa kayo itaw. Ang akong gitarget ani, litson dayon. Ay, nya okay, kami pa man naabot o magkuan usa mi mag picture nya tan-aw cellphone while nagpaabot sa ubang mga gipang mga agent. Kasagaran ang nagkuan ani attend mga agent man. So sayo kayo ilang party December 1. So excited na kaayo. Ingani ang mga naong og gipanggutom na ni pero di lang magpahalata. Mao ni guys, wa pa kayo itaw. So mao ning palibot na di ay mi sa Mango dapit at bang sa National Bookstore, di ba wala pa kay taw. Nakabantay mo guys kato ganing pagsuod na mo nga naay gilista nagsuwat mi ang atong among gisuwat na atoy mga number, so i-raffle to siya mo nang number 1 ni excited nako. Mao ni ang background sa gawas mga building nya what day mi sa fireworks guys kay mausad ni ang opening lightning sa Christmas tree sa Fuente. Nya klaro man ni sa amo ang kuan karon location ang fireworks nagpaabot sad mi kay wala pay tawo good. Music tan-aw sinang banding sa gawas, o di ba? Mao ni akong kauban akong office mate, tulo ra jud mi. O di ba nagpahangin sinang bandin. Diba sinang bandin sexy. So nag-start na ang fireworks morning o opening sa Christmas tree sa Fuente kay December 1 man na timing sad. So nagpaabot mi tan-aw mi mga fireworks na ay fireworks display na lingawan mi. Tan-aw sa ta guys kay ilahang mga fireworks nga giandam sa Cebu City. So ni siya guys. Karon kay excited na kaayo, gihiwa na ang lechon. Ginahinaya na. Kay mao man jud ni basta na party na jud lechon. O ang gitarget sa din ang bandin kani makadawat ba kataan na di wala ba jud koy swerte sa mga ingani, mga raffle. Start na ang kaon guys, maura ni akong na video kay na busy gyud silang bandin kay kaon na lagi. Cheat day ni nako ron kay dugay-dugay na nga wala ko nagpabusog. Karon kay party man magpabusog ta, di man mapugnan. Ang akong kauban concentrate na kay kaon. Ang mga babay mauna man jud nagkuano line, ang mga laki pauwahi. Sus may gani na babay ko nauna ko og line. Mana guys, mao na ning naong sa busog. O di ba nakakuha jud ang akong kauban guys, mao na iyahang na dawat sa raffle. Nya ang akong manager ug ako wala pa. Nya samtang nagsige pa bunot, busy pa. Uy karon guys, ako ang akong pandungog nakasuway ba mo nga ang inyo pandungog imuhang number. Sus ni barog bitaw ko guys, na uwaw jud ko pinakalit. Dili di ay ako ang number. Ya pagkasunod sad next sad gitawag ang ako ang number, sus ako na jud ang nakadawat og 1,000 pesos. So ang nadawatan ni ng bandin cash. Swerte kay silang bandin. Sa akong manager ngiyang nadawat ka ng gift. Sa akong kauban katong grocery. So ang ako ang nadawat 1,000 pero nauwaw ko guys. Uy, kay nakasuway ba mo ana nga ni barog mo dili di ay ikaw ang gitawag. Ako man gud kauban.
Giingnan ko nga ako daw number sus ni barog sa taon ko. Nya wa nagpahalata na uwaw na di ay ito. Perting uwawa na ako guys. Nya nagtuwa akong manager nga picture nya gi-video di ay nako. Wa siya kahibaw. So mao ni ang nadawat sa akong kauban grocery o sa akong manager kanang gift sa kay sud ana. So nanguli na mi guys. Ako wala ko ida kay 1,000 raman akong gi daog. Ang ilaha bugat. Sus may na lang gani 1,000 akong nadaog no. Wa ko gida. So happy kay ko guys, swerte kay ko kay nakadaog ko og 1,000 cash sa ang party nga among giatinan. So okay kayo, swerte kayo min no. Kay kaming tulo nakadawat jud nya padung nami uli ani guys. Ako nagichatan akong bana nga magpakuha ko kay 9 o'clock naman sa gabi. So mao ni akong manager nagdada. So mao na to guys ang akong December 1, swerte kay sa nga tanan nga nakadawat ko. Salamat sa inyo pagtan-aw, sunod na sad nga magkita ta.